Naa ko'y gift nimo. Dili. Unsa na? Tamay. Lingkod. Naa ko'y gift nimo ba? Ah, Katunglan. It's your gift. It's your gift. Gift ba? Ay, kay ba kung sa nito ko. Tuko karon. Ira, ira. Ah, ira. Grabe. Gift na ba? Gift. Oh. Abli ba? Maak mo lang ni. Di lagi na mamak. Eh. Ira, maak. Good girl man na. Bayan eh. Dili mangon sa. Sure, uy. Ano ang jepit da? Di mo na mamak. Girl man eh. It's a girl. Like you, it's a girl. Asa mo ka ni? Mo sa ning palit. Wala eh. Hmm? Baby pa man dito niya. Wala man si Paris. Awang dadariki. Pero ako naglaki eh. Ta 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 ta. Kita sa mama, kita sa mama. May ano ka, may gift ka. Ah, ano mo kong pet? Oh, behave man ni si Bibi. Bibi man ni siya, Bibi. Oh. Ano mo kong pet ha? Dapat inyo ng pagkanon, di, dapat di na magutom. Kangkong rika. Eh, daghan man kaunon kanang udlot saging, tangkong. Ah, pareha magdunggan no, dagko kay magdunggan no. Dako yung dungga kagamay magdungga. Ya, saging ra daw, saging ra pa ka. Tambo kayo yan ah. Araw. Ano masasabi mo? Ha? Ikaw, ano Okay, masasabi mo? Koy, thank you. Oh, thank you. My pet. Koy, My pet. thank you kayo. Atang palitan og gan.